Hello mga sisi, gusto lang na akong ipaabot ang akong dakong pasalamat sa mga tawo nga misuporta sa gipahigayon nga KBP UMCBC Broadcast 3. Aduna sila dako gid kaayo nga kasing-kasing nga misuporta sa gipahigayon ni ining activity, labi na gyud sa Philippine Army, Alpha Coy 67th IB o Delta Coy 67 IB, Philippine National Police, headed by Police Major Rohom, mga grupo sa social action, sa kilusang pagbabago, sa mga radio station, Radyo Natin, Radyo Bandera, Real FM, Wow FM, STIP, Mindanao Centro Balita, KBP Chairman Max Tutor, daghan kaayong salamat gid kay nagmalampuson gid ang maong activity ug labi na gyud sa atong pinalanggang Mayor Florencio Garay. Wa gid siya magdaduha nga sa pagsuporta kay makaayo man gid sa ato ang lugar nga magmananom ta sa ato ang kalasangan o bagahoy nga aron sa ingon malayo kita sa mga katalagman ug labi na gid ang CIO nga mo'y nagplaster gyud sa tanan para malampuson ang ato ang activity. Ako isip usa ka president sa mao nga organization sa mga media diri sa lugar sa Bislig City. Dako kaayo na kong pasalamat mitambayayong sa maong activity ining ato ang lugar. Ang hinaot ko nga dili lang kay kini ang sinugdanan nga atong activity hangtod nga kini atong activity pipilan na ka mga katuigan ang atong pagsigpananom dili lang di sa arboreto nga sa dapit ang ihatag sa ato sa DNR o ang City Enro. Daghan kayong salamat sa iyong pagsuporta no nga wala gyud mo mikawang aduna gyud mo panahon sa pagipag-uban sa ato ang grupo. Nagsugod kita og pananom 2011 sa napos na suportahan ta sa local government 2014 hangtod karon nagpabilin pagyapon. Yung tanan hangtod na pud sa sunod tuig natong panag-uban nga hamta motubo ang ato ang ipananom og kamo pagyapon ang nakauban nga maimbitar sa ato ang activity. Kini ang iyang higala Rona Omo Alvis. Sa sunod i-follow niyo ang akong page, like, i-share, comment, nalakukutob, salamat, ug maayong adlaw kaniyang tanan. Follow for more.